Salamat kayo mga igsoon. Din kita magkaabot na usab alang sa sunod nga mga pulong nga atong talinghugan ug inyong patalinghugan kini si Bishop or Monsignor Godofredo Alferez Reyes, General Secretary sa Church the Body of Christ. Ko nagatunol sa akong dakong pagtahod ug pagyukbo kaninyong tanan. Agig respeto ngadto sa manluluwas kanato nga si Ginoong Jesucristo ug salamat usab sa pakikita nako niining maong channel sa Church the Body of Christ ug salamat usab sa among Supremo Obispo Apostol Bonifacio Limosnero Ocol ug labi na sa amo ang organizer nga si Apostol Lucelo Gakasan Menyosa ug sa tanan mga apostol, mga obispo, mga bishop elect, mga kaparian, full pledge, mga diakono, diakonisa, pastor, mga opisyalis sa simbahan, mga membro sa Church the Body of Christ ug sa tanan nga wala dili pa membro apan gustong mamembro niining iglesia, pamembro na mo kay matud pa sa balaang kasulatan kinahanglan gayud kita magkahiusa o ginatawag diha sa iglesia sumala sa Kolosas 3:15. Apan mga kaigsuonan, kung bag-o pa lang ka nga niini nga maong channel, palihog na lang ko og pindot sa like, palihog og pindot pod sa subscribe, dayon paki-share na lang pod ug pananglit okay pod sa imuha nga i-share nimo kining maong pulong sa Ginoo. Maigsoon ang atong hisgutan ining takna sa kagabhion kining kabahin sa nga mabanhaw na day ang mga minatay. Una maigsunan, mabanhaw na ang mga minatay. Mga igsoon, unang pangutana, may mga nangutana nako siya. So wala pa si Kristo dinhi sa kalibutan. Asa man ang tanan nga nangamatay? Muna ilang pangutana. Mga igsoon, atong patubagon ang Ecclesiastes kapitulo 3 versikulo 19 ngadto sa 20. Atong tubagon mga kaigsuonan o patubagon ang Biblia. Kay kung ako ang magtubag sa balaang kasulatan sa mga pangutana, mahulog nga tumo-tumo lang nga ako apan kung Biblia may atong pagabasihan, siya gyud mga kaigsuonan marka nga sa Dios gyud kinigikan. Maigsoon atong basahon. Siya ang tanan, siya mangadto sa usa lamang kadapit, ang tanan gikan sa abog, gikan sa abog. Siya all go unto one place, all are of the dust and all turn to the dust again. Siya ug ang tanan mo pauli sa pagkaabog. So asa mga kaigsuonan sa wala pa si Kristo dinhi sa kalibutan, asa ang tanan nga nangamatay? Tua di ay mga kaigsuonan sa yuta. Tua tanan sa yuta. Dayon, ang sunod, may pagbati ba o paghuna-huna ba ang mga nangamatay sa wala pa ni Kristo? Nang maka-feel ba? Nabay feelings ang mga nangamatay? Wala mga kaigsuonan. Kung atong patubagon ang balaang kasulatan sa Ecclesiastes kapitulo 9, versikulo 5 ngadto sa 8, atong basahon. 9, Ecclesiastes 9, 5 ngadto sa 8. Kay ang mga buhi nasayod nga sila ng mga matay, apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa, ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Maingon usab ang ilang gugma. So wala na. Ang hinigugma niya, wala na. Biyaan na tong gugma niya. Biyaan na to niya. Mausab ang ilang pagdumot. So katong gidumtan niya, wala na. Papas na. O ang ilang kasina, kanang inggitira sa silingan. Kuha na siya, wala na.
nawagtang sa kanhing panahon ni may bahin pa sila sa gihapon sa bisan unsa nga butang nga gibuhat ilalom sa adlaw. So wala na gid tanan. So muna mga kaigsuunan, wala na gid tanan sa panahon ni kuan kini ni ang sa panahon sa Ecclesiastes, sa wala pa si Ginoong Jesucristo, wala na. Papas na gid tanan. Ang sunod nga pangutana na ingon sila. Nya unsa may paglaom? Wala naman to tanan. Pati gugma. Wala na. So unsa man ang paglaom? Nagsaad ba ang Dios sa paglukat? Paglukat o pagtubo sa mga nangamatay. Doon na ba siya kuan gisaad? Naa mga igsuon atong basahon. Basahon na usab nato ang Usias kapitulo 13 bersikulo 14. Itong basahon na. Sa pagakalukaton ko sila gikan sa gahom sa Siol. Pagatubson ko sila gikan sa kamatayon. O kamatayon, hain man ang imong mga hampak. O Siol, hain man ang imong paglumpag. Ang pagbasol matago sa akong mga mata. Unsa day maigsoon? Nagsaad di ay ang Dios sa paglukat. Sa paglukat o pagtubos sa mga nangamatay. Muna magigsuunan. Saan sa pabay ang pangutana, namulong ba ang Dios nga pagabanhawon gining mga patay? Basin og kuan ra pod kato istorya ra pod to nga saad-saad ra pod dili igi pamulong gina sa Dios. Gipamulong kana. Unsay giingon mga kaigsuunan atong basahon na usab ang Isaias kapitulo 26. Isaias kapitulo 26 bersikulo 19. Nga ang tao mga kaigsuunan ang mga minatay pagabanhaw na kini atong basahon. Ang imong mga patay mga buhi, ang akong mga minatay mga banhaw. Pagmata o pag-awit kamo nga na nagpuyo sa abog, kay ang imong mga yamog maingon sa yamog sa kabalilihan, ug ang yuta magasalibay sa mga patay. So unsa di ay? Namulong di ay ang Dios nga banhawon ang mga minatay. Ang pangutana, miabot na ba ang pagkabanhaw sa mga minatay? Maigsoon, miabot na ba? Mga kaigsunan sa dili pa atong basahon gyud ang Biblia. Itong papabantudan sa Biblia. Atong basahon ang Juan kapitulo 11 bersikulo 25. Atong bisitahon ning Juan kapitulo 11 bersikulo 25 diha sa balaang kasulatan atong i-revisit. 11:25 sa Juan. Si Jesus mingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang musalig kanako bisan siya mamatay mabuhi siya. So kinsa di ang pagkabanhaw? Nga gisaad nga lukaton niya ang mga nangamatay, iyang banhawon ang mga minatay. Kinsa di ang pagkabanhaw? Miabot di ay si Ginoong Hesukristo, miabot ang pagkabanhaw sa mga minatay kay si Kristo mauman di ay ang pagkabanhaw ug mauusab ang kinabuhi. So klaro mga kaigsuunan, ingon gini Kristo si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang musalig kanako bisan siya mamatay mabuhi siya. Kana. So naaday kang Kristo. Ang pangutana na usab, gipamulong bagayod ni Ginoong Hesukristo nga ang mga minatay makadungog na sa pulong sa Dios. Mga igsuon atong subayon na pod ang Biblia. Patubago na to. Basin ang kanang uban man gud nga mga pagtulon-an dili mo tuo nga ang mga minatay magpatalinghog pa siya sa pulong sa Dios. Busa atong basahon ang balaang kasulatan. Atong basahon ang Juan kapitulo 5 bersikulo 25. Itong basahon ha. Sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga ang takna nga nagasingabot ug karon mauna nga ang mga patay managpakabati sa tingog sa anak sa Dios ug kadtong magapatalingog mabuhi. Unsa di ay? Verily, verily, I say unto you, the hour is coming, and now is, when the dead
shall hear the voice of the Son of God, and they will hear. And they that hear shall live. Mabuhi ang magpatalinhog sa pulong ni Ginoong Hesukristo. Mo kana mga kaigsunan, ang pangutana, taman ra ba sa ngalan sa pulong dinhi sa balaang kasulatan o sa pulong lang? Dili. Lamang taman diha mga igsuon. Kay ngano? Ipamulong bagayod ni Kristo. Muna giingon niya, ipamulong ang nangamatay nga didto sa lubnganan makadungog ba sa pulong sa Dios? Pananglit na sa lubnganan. May lag naa sa halaran, naa sa katong haya. Oh. Ang pangutana, kung didto na sa lubnganan, makadungog pa ba sa pulong sa Dios? Mga kaigsunan atong basahon. Atong basahon, pamatud-an sa balang kasulatan. Ang Juan Kapitulo 5, versikulo 28 ngadto sa 29. Siya, ayaw kamo kahibulong niini, kay ang takna nagasingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong, managpakabati sa iyang tingog. Ug ang nagbuhat og maayo, magapanggula nga binanhaw, ngadto sa kinabuhi. Ug ang mga nagabuhat og mangilad, managpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. Kuyaw no? Kuyaw gyud ay kay mga igsoon. Kay duha ang paingnan sa tao. Kung nagbuhat kag daotan, ngadto ka silutan ka. Pero kung magbuhat kag maatarong, ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan, nga ihatag sa atong Ginoo, sa atong Dios mga kaigsuonan. So tanan daay nga nangamatay didto sa lubnganan, makadungog daay sa pulong sa Dios. Ang sunod na usab, may gitugyanan ba si Kristo? Kay basin og tama ra pud sa pagbasa, ang pangutana, unya wala nay makabasa, may gitugyanan ba si Kristo sa pagkabanhaw sa maminatay? Mabasa nato mga kaigsuon atong pamatud-an ang papamatudon ang balaang kasulatan. Atong basahon ang Mateo Kapitulo 10 versikulo 7 ngadto sa 8. Mateo 10 7 ngadto sa 8. Ug samtang magapanglakaw kamo, pagwali kamo nga magaingon, ang gingarian sa langit haduol na. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawan ninyo ang mga patay, uhinluin ninyo ang masanlahon, pagulaan ninyo ang mga yawa, nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo nga walay bayad. Unsa daay? Ingon siya, banhawan ninyo ang mga patay. Muna gisugo dai na niya mga kaigsuonan sa iyang mga apostoles. Ang sunod mga kaigsuonan, gipawali ba ang maayong balita ngadto sa mga nangamatay? Gipawali mga kaigsuonan. Sumala sa 1 Pedro Kapitulo 4 versikulo 6. 1 Pedro Kapitulo 4 versikulo 6. 1 Pedro 4:6. Siya. Kay kini mao ang hinungdan ngano ang maayong balita giwali hangtod ngadto sa mga patay, aron nga bisan tuod sila nahinukman diha sa lawas, ingon sa mga tao sila mabuhi sa espiritu, ingon sa Dios. Ito pa mabuhi diha siya sa espiritu, ingon usab sa Dios mga kaigsuonan. Ang pangutana, nangabanhaw ba na ba ang mga nangamatay sa tapos sa pagkabanhaw ni Kristo? Mga kaigsuonan, nangabanhaw na ba? Atong basahon mga kaigsuonan, atong papamatud-an, atong patubagon ang Biblia. Ug unsa gid ang tubag? Mateo Kapitulo 27 versikulo 52. Nagaingon, ang ug nga abli usab ang mga lubong, ug namangon ang daghang mga lawas sa mga balaan nga nangamatay. Ug sa nakapanggula sila gikan sa mga lubong, tapos sa iyang pagkabanhaw, nangadto sila sa siyudad nga balaan ug mipakita ngadto sa daghang mga tao. So unsa di ay? Nangabanhaw na di ay ang mga nangamatay tapos sa pagkabanhaw ni Kristo. Nanggula na sila ang mga balaan gikan sa lubnganan. So
Ahaman na ngadto kining mga balaan mga kaigsuonan nga gikan sa lubnganan. Ahaman na ngadto. Atong tan-awon pangitaon nato ni sa balaang kasulatan. Atong basahon ang Hebreo kapitulo 12 bersikulo 22. Itong basahon maigsoon. Apan kamo na nagpakaduol sa nangadto sa bukid sa Sion o sa lungsod sa Dios nga buhi sa langit nun nga Jerusalem, sa dili maisip nga manulunda nga nagkatigom og nagakasadya. Okay? So nagakatigom og nagakasadya sa 22. Apan og sa katilingban sa mga panganay kinsa mga ngalan na hisulat sa talaan didto sa langit. Og sa usa ka maghukom nga mao ang Dios sa tanan, ug ngadto sa espiritu sa taong matarong nga nahimong hingpit, ug kang Hesus ang tigpataliwala sa usa ka bag-ong pakigsaad ug sinablig nga dugo nga nagasablig sa labi pa ka maayong pulong kaysa dugo ni Abel. Aha padulong mga kaigsuonan, aha padulong sa balaang syudad nga langit nun ngadto sa Dios. Didto di ay mga kaigsuonan. Didto di ay sila sa na nagkatigom sila didto sa langit nun nga puloy-anan sa Dios. O langit syudad nga langit nun, balaang syudad nga langit nun, didto sila nangadto. Ang pangutana na usab mga kaigsuonan, didto sa balaang syudad sa kahitasan, asa man ang mga kalag gipahimutang. So sa didto na sa langit, didto na sa syudad nga kuanan, aha man gipahimutang. Atong basahon kining mga balaan ug asa ni gipangbutang, basi gibutang po CR dili. Atong pagbasahon ang Pinadayag kapitulo 6 bersikulo 9. Pinadayag 6:9 nagaingon, ug sa pagkabukad niya sa kalimang timbre nakita ko ang sa ilalom sa laran diha ang mga kalag sa mga gipamatay tungod sa pulong sa Dios ug tungod sa pagpanghimatuod sa ilang pagpanghimatuod nga ilang gihimo. So unsa day maigsuon, klaro kayo nga dito sa balaang syudad ang katawhan gipahimutang dito sa kining ilalom sa halaran. Unsa may ilang gibuhat dito? Atong basahon unsa ilang gibuhat. Atong basahon ang Pinadayag kapitulo 8 bersikulo 3 ngadto sa 4. Unsa ilang gibuhat? O gikan sa kamot sa manulunda nga diha sa tubangan sa Dios, ang asus sa insinso misulbong usab sa mga pagampo sa mga balaan. Unya ang insinsaryo gikuha sa manulunda o gipuno niya kalayo gikan sa laran ug kini iyang gilabog ngadto sa yuta ug diay midason nga paglipak pagdalugdog ug makusog dahonog nga nagpagngidlap sa kilat ug linog. So unsay kuan niya? Kay didto man gipahimutang sa balaang halaran, ang sunod na usab ni ana mga kaigsuonan sa unsa may ilang gibuhat dito mga kaigsuonan, ang ilang gibuhat dito mga igsuon nagpadayon kini sila sa paghatag og pagampo. Ug unsay paagi? Unsay paagi nga ang unang nangamatay paghingpiton ug makadawat sa saad. Mga kaigsuonan atong baliko na to pagbasa, baliko na to pagsubay ang sinulat sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 36 ngadto sa 37. Siya. Ug ang uban nagantos sa mapagbiay-biay. So kanid ang mga gipang biay-biay, nagantos og mga paghampak o katong mga gipang kulata. Og bisan pagani sa mga talikala. So katong mga kining ang mga gibutang-butangan o sa mga pagbilanggo. Okay, gipabilanggo tungod kay nagwali sa pulong sa Ginoo, nakalapas o unsay gihimo. Gipanagbato sila, gipanagpamutol sila, pinaagi sa gabas. So ang uban gipang patay gabas. Gipamatay sila pinaagi sa espada. Sila nagapanglakaw nga nagsapot og mga panit sa mga karnero og mga kanding na nagantos sa kawalad-on. So kini
mga pobre, sulod sa ginghera sa langit, mga sinakit katong sigig pasakitan, labi na ning gugma, pasakitan. Ayo gininyo pasakiti pinaagi sa gugma kay malangit gina. Mga dinagmalan katong mga gipang kulata-kulatan ning sa mga tao, dagmal-dagmalan. Mga nga kanila ang kalibutan dili takos. So ang uban kuan na gyud dinaog-daog ba kanang gikuhaan siya sa kalipay imbis para niya gihatag gikuan hinuon kini ang nahatag nun sa mga dili unta angay. So katong mga dinaog-daog naidiin-diin sila sa kaawa-awan og mga kabukiran. So ang uban tungod kay kuan sinalikway na sa katilingban, bisag asa na mapunta, adto na sa lasang, adto na sa mga kakahuyan, o adto na sa mga kabatuan, adto na sa mga lisod kaayo nga mga dapit, o tuan na sa pinakatumoy nga mga dapit, o sa mga lungib katong mga naa sa tunnel, o mga langob sa yuta. O kini silang tanan bisan gipanghumutud-an sa ilang pagtuo, wala makadawat sa gisaad sa kanila. Sanglit gitagana man sa Dios ang labi pa kamaayong butang alang kanato na sila dili niya pagahimpiton gawas kon mahiuban kita. So kini sila dili pa ni mahingpit katong mga klaseng mga tao di pa mahingpit kung dili kita mahiuban kanila. So kung atong tan-awon, mahingpit lamang sila gawas kun kita mahisama usab kita kanila. So kita kinahanglan magantos nga persecution tanan, mga pagsulay tuning antuson, labi na mga suya-suya dili na nato kanon ato alang paningkamutan maigsuon aron ang atong kalag, ang atong kuan mabanhaw sa katapusang mga adlaw. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Manghinaot ko nga makita ta dito sa langit uban sa kinabuhing dayon o sa kinabuhing walay katapusan. Mo ko na atong pangandoy nga mabanhaw ta kauban sa mga minatay. O kinahanglan nga buhi pa ta, kinahanglan maminaw kita sa pulong sa Dios. Kay kung wala na imuwali niya dito sa ato ang lubnganan, wala na mo basa sa Biblia, kinsa pa naamas siya gitugyanan niya, panalait ang gitugyanan, wala na, dili na mo dumdum. So wala dili na ta kadungog sa pulong sa Dios samtang buhi pa ta, minaw tas pulong sa Dios mga igsoon. So busa hinaot ko nga inyong mahatagan na og pagtagad ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kaya ang mga tao nga dili maminaw sa pulong sa Dios, dili gyud iya sa Dios. So hinaot ko nga ang Dios magapanalangin kaninyo ug magahatag kaninyo kinabuhing walay katapusan ug magkita-kita ta didto kung hatagan man kita og pamaagi nga magkakita ta dito sa langit nga atong ginahandom. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw o pagsinati o tukbil ni ining maong kamatuoran. Daghang salamat, mayong gabi kaninyong tanan. Wa gid in taon ko'y laing panahon nga makahatag kaninyong mensahe. Kini lang yung panahon sa gabi kay trabaho mo kumatag adlaw. Naaman ko'y igong panginabuhi para mabuhi akong pamilya. Kay kung ang tao nga dili magatagana usab sa iyang panimalay, worst pud ko. Mas worst ko sa mga kaysa dili mga magtotoo. Mo na hinungdan nga bisan sa gabi tungang gabi ko naghatag og mensahe alang og tungod mga kaigsuonan kay gusto ko makashare sa akong mga nahibal-an diha sa balaang kasulatan alang sa kaluwasan nato pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo. Siya mao man ang pagkabanhaw og atong kinabuhi. Busa lauman nato nga ang Dios anaa kanunay kanato kung nagasalig kita diha kang Kristo, diha sa atong Ginoong Jesucristo. Maigsuon dinhilang kutob ug sa ngalan sa Church the Body of Christ
Salamat kayo kaninyong tanan.